Okay, may buntag sa tanan, mga kaigsuonan, no? Niningtak na sa kabuntagon, dalaygon kay ang Diyos na di makabatinaw sa kita sa iyahang balaan na pulong niningtak na sa kabuntagon. So niningtak na sa kabuntagon mga igsoon, ang ato ang pagabuhaton, mao lamang ang paghatag o mga pagpasabot ang komentaryo bahin sa gihimo nga video sa usa ka pari nga mao si Father Darwin Gitgano nga murag nahimulag na sa kamaturan. Kay matud pa niya nga dili ang Biblia mao'y haligi o sukaranan sa kamaturan, kundi ang simbahan nga Katoliko. Matud pa niya nga dili kung unsay gisulti sa Biblia mao'y tinuod, kundi kung unsay gisulti sa simbahan mao kuno'y tinuod, matud pa niya. So atong paminaw ang iyahang gisulti, no? Dili ang Biblia may pillar and foundation of truth, ha? Hey, paminaw ma? Dili ang Biblia may foundation, pillar and foundation of truth. Ang Biblia, ang simbahan. Dili ang Biblia. Munang mailhan ninyo, ang mga tao nga nagtuon sa kamatuoran, dili mo, sa mabasa sa Biblia, letra por letra. Mingon mo na mga igsuon na tong mga pastor, tinoo dili. Di mi mo to kay wa sa Biblia. Kita mo sa plaza? Wa sa Biblia, di mi mo to. Kana nga katarungan, hungaw na. Kay ang Biblia, dili mo'y pillar and foundation of truth. Amen? Kinsay pillar and foundation of truth? Ang tinuod nga simbahan, wahilain ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Amen? Ang right question sa mga tao nga naa sa kamaturan mo ni, unsay gitudlo sa simbahan, dili unsay mabasa sa Biblia. Kaya kung may unsay. So nabati na to mga kaigsuonan kung unsa ang iyahang pagpadayag, matud pa niya nga dili haligi o sakuranan sa kamatuoran ang Biblia, kundi kung unsay gisulti sa simbahan mao'y tinuod, dili ang gisulti sa Biblia. So klaro kayo, no? Sa lain niya nga video, no, nga akong gitan-aw ang iyang gihimong basihan, no, sa iyang gipanulti ang makita diri sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, no? Nag-ingon siya, apan kung malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. So mauna ang iyahang gihimong basihan, no, sa iyahang pag-ingon nga ang Biblia dili sukaranan sa kamatuoran kung dili ang simbahan, no? Pero kung atong tan-awon mga igsoon, diri pa lang sa bersikulo nga gibasihan ni Father Darwin Gitgano, nasayop na daan siya tungod kay kung atong tan-awon, si Apostol Pablo nga nagsulat, no, nga
si Apostol Pablo nga nagsugo kang Timoteo o nagpasabot, no, nga kinahanglan nga magkinabuhi si Timoteo as sumala sa iyahang sulat, no, sumala sa kasulatan. Nag-ingon diri sa bersikulo 14, samtang gisulat ko kini, gilauman ko sa dili madugay moanha ako kanimo, apan kung malangan ako kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Buot pasabot mga igsoon kung atong sabton, no, nga ang balay sa Dios nahimong nalig-on, nahimong sukaranan tungod sa pulong, tungod sa sulat, tungod sa kasulatan, no? Buot pasabot nga ang tinuod nga simbahan sa Dios kadtong nagsukad sa kamatuoran nga mao ang kasulatan. Ang simbahan nga nagtuon, ang simbahan nga nagtudlo sa kamatuoran, pinasikad sa kasulatan, mao ang tinuod nga simbahan, no? Simbahan nga nagtudlo sa kamatuoran. Mauna nga diha ang simbahan nga gitawag og haligi o sukaranan sa kamatuoran, kadtong simbahan nga nagtuon sa kasulatan, kadtong simbahan nga gitudluan sa kamatuoran, pinaagi sa kasulatan. Kay maoy giingon ni Apostol Pablo, apan kung malangan ako kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Dili di ay mahimo nga sukaranan, no, ang usa ka simbahan kung ang simbahan wala tudloi sa kasulatan, no? Ang simbahan nga wala magtuon sa pagtulon-an sa mga apostoles, mga tinun-an sa Dios, dili siya sukaranan nga simbahan, dili siya haligi nga simbahan. Oo, kung dili simbahan kini nga nagtudlo og supak sa kamatuoran, no? Karon atong tun-an ang mahitungod sa kasulatan. Unsa ang kasulatan? Ang kasulatan, ang Biblia, mao ang pulong sa Dios, mao ang propesiya, no? Mga sulat nga gikan sa Dios. Atong basahon ang ikaduhang Pedro. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 20, padulong sa 21. Nagingon siya diri, no? Apan labaw sa tanan, hinumdumi kini, walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa propesiya, sa kasulatan, pinaagi sa iyang kaugalingon panabot. Kay walay propesiya nga hinimo gumikan sa pagbuot sa tao,
ang Espiritu Santo mao'y nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. So klaro kayo mga igsoon nga ang Biblia pulong sa Dios. Ang propesiya mao ang pulong sa Dios nga dili gikan sa tawhanon nga panabot kung dili pinaagi gayod sa pulong sa Dios. Matud pa sa ato ang gibasa sa ikaduhang Pedro, no, kapitulo 1 bersikulo 20 ngadto sa 21. So klaro kayo, nga importante, usa ka importante ang kasulatan, usa ka importante ang mensahe o pulong sa Dios nga atong matun-an tungod kay ang pulong sa Dios mo'y nagtudlo sa kamatuoran ug ang simbahan nga gitukod sa Dios nagtudlo sa kamatuoran ug ang simbahan nga wala magtudlo sa kamatuoran, wala magtuon sa pulong, wala magtuon sa propesiya sa Dios, kana nga simbahan wala magtudlo sa kamatuoran. Basahon nato ang ikaduhang Timoteo 3:16. Ikaduhang Timoteo 3:16. Nagingon, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios o ang gingon diri nga ang kasulatan gisulat, no, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios, no. So ingana di ay ang kasulatan dili ingon nga pwede na to i-reject, no, pwede na to isalikway ang kasulatan, kundili ang kasulatan mao gayon, no, ang angay na to nga sukaranan o sa kamatuoran tungod kay mag-unsa man ang simbahan kung wala magsukad sa kamatuoran nga mao ang kasulatan, no, kay ang tinuod nga simbahan, ang tinuod nga simbahan nga mao'y gihimong haligi o sukaranan sa kamatuoran kadtong simbahan usab nga nagsukad sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios, no, kay ang Biblia adunay dako ayo nga kahimuan. Ang Biblia, ang kasulatan mao'y nagtudlo unsaon pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kay mag-unsa man nga naa ka sa simbahan, no, mag-unsa man naa ka sa balay sa Dios, kung ang imuhang pagtulunan, kung ang imuhang pagkinabuhi wala matudlo sa pulong sa Dios, unsa man apan ang kasulatan nga gisulat pinaagi sa lamdag sa Dios nagtudlo, no, unsaon pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Matud pa ni Apostol Pablo, no, atong ipadayon pagbasa, gikan sa lamdag sa Dios og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, no, alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Klaro kaayo nga ang kasulatan gisulat pinaagi sa lamdag nga gikan sa Dios nga mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. Klaro kaayo, no, asa man nato maingon diha, dili nato pwede diretsohon nga ang kasulatan dili mo isukaranan sa kamatuoran, kung dili maggikan gayon sa kasulatan. O kay ang kasulatan mao ang nagtudlo sa kamatuoran diha sa tinuod nga simbahan. Mag-unsa man kung moangkon kag simbahan pero ang imong simbahan wala magtudlo pinasikan sa kasulatan, tinuod ba na siya nga simbahan? Nagtudlo sa kamatuoran, pagbadlong, sa pagsaway, sa
tudlo sa kamatuoran, pagbadlong, pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Mauna, mga igsoon. Ang ilhanan sa tinuod nga simbahan, simbahan nga gihimong haligi o sukuranan sa kamatuoran, katong simbahan nga nagtudlo sa kamatuoran nga mao ang kasulatan, o unsaon pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. So sayop kayo ang gingon ni Father Darwin kita, no? Oh, nga matud pa niya nga dili ang gisulti sa Biblia mao'y tinuod, kung dili ang gisulti sa simbahan mao'y tinuod. Uy, laro ha. O laruhan ninyo ang inyong pagpanudlo. Overconfidence na kaayo mo sa inyong pagkaugali. Sobra na kaayo mo nga salig sa inyong kaugalingon. Mura naman mo sikinsa. No? Basahon nato ang unang Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 13. Unang Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 13. O gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios kay sa dihang giwali namo kaninyo ang mensahe na mati kamo o gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundi iya gayud sa Dios. O kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. So klaro kayo. Nga samtang nagwali si Apostol Pablo, mingon siya, nga nagpasalamat kami sa inyohang pagdawat o paminaw sa pulong sa Dios, sa mensahe sa Dios, dili pasabot nga gikan kanamo kundi gikan gayud sa Dios. Ing anak mga igsoon, dili pwede nga reject nato ang kasulatan. Dili pwede nga budritso na lang ta sa simbahan. Nga dili ta moagi sa kasulatan. Kay adisir ka moabot sa simbahan, kinahanglan nga masayod ka. Magtuon ka sa kasulatan. Mauna mga igsoon. Unsay kapuslanan sa Biblia? Unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 23. Sa dihang bugal-bugalan siya. Unang Pedro 1:23. Kay kamo nataw pag-usab dili sa tawhanong paagi kundili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Ang mga tao nga naa sa tinuod nga simbahan gibag-o, giusab, pinaagi sa pulong sa Dios. Nganong mausab ka? Diha sa pulong sa Dios. Tungod kay matud pa sa atong gibasa, nga ang kasulatan adunay dakong kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran, pagbadlong, pagtulid ug pagmatuto. Matud pa sa tugon ni Apostol Pablo ngadto kag Timoteo,
nga tun-i ang pulong unsaon pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Mauna nga diha sa balay sa Dios dunay kausaban tungod sa pulong sa Dios. Mauna nga lahi ang makita nato sa tinuod nga simbahan. O lahi usab ang simbahan nga dili tinuod. Makita diha sa pagkinabuhi sa mga katawhan nga nailalong niya na nga simbahan. Makita kung unsa ang pagkinabuhi diha sa pulong. Ikaduhang Timoteo 3:16, no? Mao naman to nga atong gibasa. Ang ikaduhang Timoteo 3:15, ikaduhang Timoteo 3:15, nag-ingon, nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata. Nasayod ka nga sukad sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini maoy nakahatag kanimo kaalam o naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. So gisultian ni Apostol Pablo si Timoteo nga matod pa nasayod ka nga sukad pa sa imuhang pagkabata, nagbasa ka sa balaang kasulatan. Kini maoy nakahatag kanimo kaalam o naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan. So klaro kaayo mga igsoon nga ang kasulatan angay pagatun-an. Kay ang kasulatan mao ang maghatod nato ngadto sa kaluwasan, kay ang kasulatan mao ang nagtudlo sa kamatuoran. No? Mag-unsa man moingon ka nga ang imong simbahan mao tinuod, unya ang imong simbahan wala magtudlo sa kamatuoran. Buot pasabot. Wala kay maangkon nga kaluwasan. O kinahanglan gyud ang pagtuon sa kasulatan, kay ang kasulatan mao ang maghatod kanato ngadto sa kaluwasan. May gahom ba ang balaang kasulatan? Atong basahon ang Ibrohan 4:12. May gahom ba ang pulong sa Dios? Nag-ingon diri sa Ibrohan 4:12, kay ang pulong sa Dios buhi ug abtik ug mas hait pa kay sa bisan unsang espada nga duhay sulab, mudulot kini hangtod sa kinahilagman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan, nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Ingana ka powerful ang pulong sa Dios. Mauna nga kung ikaw magtuon kanunay sa pulong sa Dios, abangan ka, giyahan ka sa Dios, no? Ug ang pulong sa Dios mao ang mugiya kanimo tungod kay ang pulong sa Dios gamhanan, ug ang pulong sa Dios mao ang mag-usab, mao ang magtudlo, mao ang makapausab sa imong kinabuhi, sa imong pagkinabuhi diha sa simbahan, aron nga ang simbahan maila nga simbahan nga sukaranan o haligi sa kamatuoran. Mauna sa mga igsoon, kita nato unsa ka power
unsa kagamhanan ang pulong sa Dios, no? Gigamit ba sa mga magtotoo ang kasulatan? Gigamit ba daw sa mga magtuo ang kasulatan? Matud pa diha sa Juan 5. 1:5, versikulo 39. Nag-ingon si Ginoong Hesus mismo ang misulti, no? Ang pangutana, gigamit ba daw sa mga magtotoo ang kasulatan? Matud pa ni Ginoong Hesus diri sa Juan 5 versikulo 39, nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Sabot kaluwasan. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. So klaro mga igsoon nga ang kasulatan gitun-an, no, sa mga una nga mga magtotoo, una nga mga sumusunod kang Ginoong Hesus. Nagtuon sila. Matud pa ni Ginoong Hesus, no, nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha ni ana maangkon ninyo ang kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. So, ang kasulatan nga atong gibasa sa pagkakaron mao ang nagsaksi mahitungod kang Kristo. Kung wala ang kasulatan, kinsa man ang musaksi kanato? No? Kinsa man ang musaksi kanato? Kinsa man ang musulti kanato kung wala ang kasulatan? Nasayod kita, mituo kita, midawat kang kita kang Ginoong Hesukristo isip bugtong personal nga manluluwas tungod kay nagtuon ug nakabasa kita sa kasulatan, tungod kay ang kasulatan mao ang tinuod nga nagsaksi mahitungod kaniya. Mag-unsa man moingon ka nga ang simbahan mao ang sukaranan sa kamatuoran kung ang simbahan wala magtuon sa kasulatan. Baka kana mga igsoon. Sa unang Korinto, Kapitulo 15. Versikulo 1, padulong sa 4. Mga igsoon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo, gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyuhang pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo, maluwas kamo pinaagi sa maayong balita. Kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kong taphaw lamang ang inyuhang pagtuo. So klaro kayo mga igsoon, no? Nga ang mga katauhan, ang mga sumusunod, ang mga magtotoo, gipahinumduman ni Apostol Pablo nga kinahanglan nga magpabilin sila diha sa maayong balita, diha sa kasulatan, no? Tungod kay diha di ana makabaton sila og kaluwasan, no? Nga akong giwali kaninyo, maluwas kamo pinaagi sa maayong balita. Mao na mga igsoon nga ang maayong balita mao ang nagsaksi kang Ginoong Hesus. Klaro kayo nga diha mabatunan nato ang kaluwasan. Usa kada kong bakat ang gihimo ni Mother Darwin Gitgano. Sa buhat 8:25. Buhat 8:25.
Human makahatag si Pedro ug si Juan sa ilang pagpamatuod ug makawali sa minsay sa Ginoo, namalik sila sa Jerusalem o isangyaw usab nila ang maayong balita sa daghang mga balangay sa Samaria nga ilang giagian. So, ang mga apostoles makita nato diha, no? Sila ni Juan, sila ni Pedro mismo, nagsangyaw ngadto sa mga nagkalain-lain nga mga dapit, ginamit ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Mao na mga igsoon. Dili pwede nga mobilib mo kang Apostol Pedro apan wala ninyo tun-i kung unsay gitudlo ni Apostol Pedro. So sa Apostol Pedro nagwali mahitungod sa maayong balita gamit ang mensahe, no? Gamit ang kamatuoran nga gikan gayud sa Dios. Gisugo ba ang pagtuon sa kasulatan? Gisugo ba daw ang pagtuon sa kasulatan? Unang Timoteo 4:13. Unang Timoteo 4:13. Nag-ingon diri, pagkugi, pagbasa sa kasulatan, at tubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali o pagtudlo, hangtod nga muanha ako diha. So klaro kayo mga igsoon, naggisugo, no? Gisugo ang pagtuon sa kasulatan. Matod pa sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo bersikulo 13. Mateo unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13. Klaro kayo nagisugo, no? Ang mga tinun-an pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali o pagtudlo. Oh. So klaro kayo mga igsoon. Ang kasulatan nga nag-challenge, naghagit nga magkugi sa pagtuon sa kasulatan o pagtudlo. Mao kana ang tinuod nga mga katawhan sa Dios. Nagtuon sa kasulatan o nagtudlo mahitungod sa maayong balita. Kay ang maayong balita mao ang tinuod nga nagsaksi mahitungod kang Ginoong Hesus. Base sa atong gipangbasa. Ikaduhang Tesalonika. Ikaduhang Tesalonika 2. Busa mga igsuon barog nga malig-on og pabilin diha sa mga gikabiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali og sulat. Nag-challenge Apostol Pablo nga kinahanglan nga mubarog kita nga malig-on magpabilin diha sa gikabiling pagtulunan. Nga samtang nangamatay ang mga apostoles
apan nagbilin sila og mga sulat, nagbilin sila og mga pagtulunan nga angay natong pagatun-an, nga maoy himuon nato nga barugan, no? Kay diha sa pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles naa ang kamatuoran. Kay matud pa diha sa Galacia, no? Kapitulo 1, bersikulo 8 ug 9, nag-ingon si Apostol Pablo nga bisan kami o ang mga anghel ang magwali sa maayong balita nga lahi sa amo ang giwali karon, sila mahimong tinunglo. So mao na nga kinahanglan mag-amping kita, kinahanglan kita magtuon sa pulong sa Dios sa kasulatan aron nga masayod kita unsa ang tinuod nga pagtulunan nga ilang itudlo. Dili kay mutuo kita sa kung kinsa na lang ang magtudlo kanato, kun dili kinahanglan nga mobarog kita diha sa kamatuoran nga mao ang gikabilin sa mga tinun-an, mga sinugo sa Dios. So klaro kayo mga igsoon, no? Sa pinadayag uno, pinadayag uno, 3. Nag-ingon siya, bulahan ang mubasa niining basahon sa mga propesiya, o bulahan ang mamati o magtuman sa nisulat niini, kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. So giingon diha nga bulahan ang mubasa niining basahon sa mga propesiya. Klaro kayo mga igsoon, nga bulahan kadtong mga tao nga nagbasa, nagtuon sa mga propesiya, nagtuon sa kasulatan. So kadtong dili magtuon, dili magbasa sa kasulatan, unsaon man pagkabulahan, wala. Disugo ba ang pagwali sa maayong balita? Disugo ba ang pagwali sa maayong balita? Ikaduhang Timoteo. Ikaduhang Timoteo 4:2. Pagkugi kanunay pagwali sa mensahe sa tanan panahon gayod. Daniha badlunga, dasiga ug tudloi uban sa pagpailog ang mga tao. So klaro kayo mga igsoon, no? Ang pangutana, gisugo ba daw nga isanyaw iwali ang mensahe sa Dios? Matod pa diri sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 2, nag-ingon siya, pagpugi kanunay pagwali sa mensahe sa tanan panahon gayud. Daniha badlunga, dasiga tudloi uban sa mapailubon ang mga tao. So klaro kayo mga igsoon nga gisugo, no? Ang mga katawhan sa Dios, gisugo ang mga magtotoo sa pagwali sa pulong sa Dios, pagbadlong, no, kanila, pagtudlo kanila. So mao na, klaro kayo. 4:5, diri sa 5, apan kinahanglan nga magpugong kakanunay sa imuhang kaugalingon antusa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita, o tumana ang imong bulhaton ingon nga sulugoon sa Dios. So matud pa diha nga kinahanglan nga tumano nato ang katungdanan
isip sulugoon sa Dios, no? Kinahanglan nga ah, ato gyung gamiton, no? Ang ato ang katungdanan, no? Sa pagwali sa maayong balita. So, gisugo, klaro. Unsay giingon sa kasulatan bahin atong nagwali sa maayong balita. Unsay giingon sa kasulatan bahin atong nagwali sa maayong balita. Roma 10, versikulo 15. Unsaon man pagwali sa mensahe kon walay gipadala nga magwawali, sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Ang giingon sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Kung ikaw dili mowali sa maayong balita, unsaon pagkatahom sa imuhang mga tiil? Busy ka lang kanunay sa imuhang kaugalingon nga mga atinguha, kaugalingon nimo mga bulaton. Apan wala ka makahimo sa pagsulti sa maayong balita ngadto sa katawhan, ngadto sa imo isig katawo. So wala. Kinsa man kadtong tinuod nga magtotoo sa Roma 10:14. Kinsa man kadtong tinuod nga magtotoo. Paano unsa man nila pag sa Roma 10:14? Paano unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo o unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. O unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. So kinahanglan gyud ay nga una sila mahimong mga magtotoo, kinahanglan nga makabati usa sila sa mensahe sa Dios diha sa kasulatan nga gitudlo ni Ginoong Hesus nga ni kanato uban sa iyahang mga tinun-an nga mao ang mga apostoles. So ang tinuod di ay nga mga magtotoo kadtong gitudloan sa mensahe sa Dios, kadtong mga naminaw na kabati sa mensahe sa Dios, mao ang tinuod nga magtotoo. Kinsa kadtong wala mutuo sa maayong balita? Ikaduhang Korinto. Ikaduhang Korinto 4:3. Kinsa kadtong wala mutuo sa maayong balita o kinsa kadtong magsalikway sa maayong balita, sama kang Father Darwin Gitgano nga iyahang gisalikway ang pulong sa Dios, ang maayong balita, kay iyahang gipulihan og mga pagtulun-an sa tao, mga tao nga wala mahisulat diha sa kasulatan, maoy tuuhan, kay maoy naa sa simbahan, apan ang maayong balita wala tuuhi. Atong basahon ang ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 3. Kay kun wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot ni ini kadturang wala mga luwas. Ang nangaluwas kadtong nagtuon
sa maayong balita matud pa ni Ginoong Hesus ug ni Apostol Pablo. Apan ang kadtong wala makasabot sa maayong balita nga ilang giwali, sa mensahe nga ilang giwali kadto rang mga tawo nga wala mga luwas. Unsao man ninyo pagkaluwas nga wala man mo magtuon sa kamatuoran. O kaya ang inyong gitun-an, ang inyong gisunod kung kinsay naa sa simbahan. Dako kayong kasikyasan mga igsoon. Tinuod ba nga adunay dili na mamati sa tinuod nga pagtulunan? Mao na ilang tumanon ang tinumo-tumo nga mga sugilanon. Tinuod na. Nga na ay dili na mamati sa tinuod nga pagtulunan. Ilan ang salikoy ang tinuod nga pagtulunan. Ay ilan ang gusto ang sundon kadtong unsay gitudlo kung kinsay naa sa simbahan. Atong basahon ang ikaduhang Timoteo 4:3 ngadto sa 3:4. Ikaduhang Timoteo 4. Nag-ingon diri, moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto mao na lang ang ilang sundon o magtawag silag daghan mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Mao na mga igsoon. Natuman na ang giingon sa kasulatan. Nga moabot ang panahon. Nga dili na sila maminaw sa mayong balita. Dili na sila maminaw sa mensahe sa Dios. Maunalay ilang sundon ang ilahang kaugalingon. Nga mga pagpanudlo, dili na sila mutuman sa kamatuoran kundi sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Tumo-tumo gyud nga mga sugilanon kung magsulti ka bisan pagkinsa ka nga naa sa simbahan, kung magsulti ka nga dili pinasikad sa kamatuoran, kung dili gipasikad lamang ninyo sa inyong kaugalingon kung kinsa man ang nasa simbahan, kana mga igsoon mahulog nga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Bakak nga mga sugilanon, dili tinuod nga mga sugilanon. So karon kanang giingon ni Padre Darwin Gitgano nga dili ang gisulti sa Biblia mao tinuod, kung dili ang gisulti sa simbahan mao tinuod. Mga igsoon, usa na kada kong bakak. Usa na kada kong bakak. Kung atong tan-aw kini nga pulong sa Dios, moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto mao ang ila maulang ang ilang sundon o magtawag silag daghan nga mga magtutudlo nga musulti kanila sa buot nilang madungog. Mao na daghan na kaayo mga CFD karon nga magsunod-sunod ug unsay gisulti sa ilahang mga lider, unsay gisulti sa ilahang mga pare na bisag wala sa Biblia mao'y ilang gisunod. Mao'y ilang gisunod. Matod pa sa bersikulo 4, gisunod nila. Dili na sila mutuman sa kamatuoran kung dili sa mga tinumo-tumo na lang nga mga sugilanon. So klaro na kayo mga igsoon, dili na gyud nato na ilihis. Dili na gyud na musipyat. Sentro na gyud kayo ang gisulti ni Padre Darwin Gitgano. Nga dili ang gisulti sa Biblia mo itinuod kung dili ang gisulti sa simbahan. Unsa man ang simbahan? Unsa kinsa may nanulti sa simbahan kung dili ang ilang mga lider, ang ilang mga pari, ang ilang mga obispo, ang ilang mga santo papa. Mao'y nagsulti sa tinumo-tumo
kaugalingon nilang pagtulunan nga dili pinasikad sa kamatuoran, dili pinasikad sa kasulatan. O tungod kay klaro kayo nga dili nila mapasikad sa kasulatan, tungod kay wala sila'y makita sa kasulatan nga pulong nga ilang magamit nga bulaban ngadto nila. So mao na mga igsoon, dili maayo. So kinahanglan nga magsubaybay kita, kinahanglan nga magtuon kita sa kamatuoran. Kung gusto ka nga makaangkon og kaluwasan, kung gusto ka nga makasunod sa tinuod nga pagtulunan, kung gusto ka nga dili mahigmulan sa kamatuoran, kung gusto ka nga mualagad nga tinud-anay ngadto sa buhi nga Dios ug kang Ginoong Hesukristo, pagkugi ug tuon sa Biblia. Sunda ang gisulti sa Biblia. Ayaw pagsunod sa gisulti sa mga leader sa simbahan nga wala ipasikat sa Biblia. Kay matod pa ni Apostol Pablo, bisan pag kami o mga anghel ang magwali kaninyo nga lahi sa among giwali karon, mahimo siyang tinunglo. Kung di ka mosugot nga mahimo kang tinunglo, mga igsoon, sunda ang balaan nga kasulatan. Kay matod pa ni Apostol Pablo ngadto sa Galacia, no? Galacia kapitulo 1 bersikulo 11. Oh, nga ako wala magkawali sa maayong balita, nga gikan sa tao, kung dili gikan gayon sa Dios. Wala siya magwali sa maayong balita, nga gikan sa tao, kung dili gikan gayon sa Dios. Mao nang ingon ni Apostol Pablo. Mao na nga akong hangyo, kung tinuod ka nga naa sa tinuod nga simbahan, sultii ang mga tao sa kamatuoran aron sila mga luwas. Dili pwede nga ato silang taguan sa kamatuoran, kung dili ato silang dasigon pagtuon sa maayong balita, pagwali sa maayong balita. Kay diha ang maayong balita, ang kasulatan, mao ang magdala kanato ngadto sa kaluwasan, matud pa sa pulong nga atong gipagbasa. Abi ninyo ako tandog lang ko tungod kay kasagaran sa akong mga kaliwatan, mga Katoliko. Dugay na nga mga nagmatagid diya sa Katoliko, mga devoted ng mga Katoliko. So ang ako lang, ayaw tudloi ang akong mga kaliwatan sa mga bakat na pagtulon. Kung tinuod mo nga simbahan nga naa sa kamatuoran, tudloi sila sa kamatuoran gamit ang kaluwasan. Ayaw dada ang ako ang kaliwatan ngadto sa kapahamakan. Kay ang mga tao nga naa sa simbahan nga nagtudlo nga wala ipasikad sa kasulatan, kung dili ipasikad sa ilang kaugalingon nga kabubuton, nagsunod sa mga tinumo-tumo ng mga sugilan, kanang tanan puro napagyasan. So dalaygon kayo ang Dios mga igsoon nining takna sa kabuntagon. Hinaot nga atong nasabtan ang tanan, hinaot nga dunatay nakatunan. Ug sa sunod nga higayon, sundlang ng nato kanunay ang paghisgot sa mahitungod sa pulong sa Dios sa uban pa nga mga topiko, sa uban pa nga mga hisgotanan mahitungod sa tinuod nga mga pagtulunan. Dalaygon kayo ang Dios. God bless sa tanan. Magambot na. Dalaygon may gugmaw ng Diyos. Salamat Ginoo ning taknas kabuntagon sa kigayunan nga mong gihatag ka na mo din nga makahisgot kami, makapaminaw kami sa imong pulong o Dios. Ang pulong nga nagadala kaluwasan, pulong nga nagtudlo sa kamatuoran, pulong nga anaa sa tinuod nga simbahan. Kay ang tinuod nga simbahan mao ang nagtudlo sa kamatuoran, pinasikad sa kasulatan. Dalaygon ka Dios, magauban ikaw kanamong tanan nining tibuok nga adlaw sa amo ang pagkinabuhi. Diha lamang kanimong kadungganan kay miya
among ibalik ug isali pinaagi sa pangalan ni King Jesus.